Kini ang Atraka Balita 943. Padayon gyapon ang pag-alagad o pagserbisyos katawan ilabi na sa segundo distrito ning lalawigan sa Negros Oriental si Representative Manuel Chiquiting Sagar-Barria. Giklaro ni Congressman Sagar-Barria nga sa iyang ika-65 anyos nga Panginoon kinsa ni sa ulog sa niyaging adlaw natawhan sa niyaging Nobyembre 1 ning tuiga. Matod pa niya nga walay na usab sa pagserbisyo sa katawan ilabi na sa segundo distrito ning probinsya sa Negros Oriental. Let's say from last year till today, marabag it's just a number, but doesn't make a difference, no? As far as I'm concerned. The only thing is, it is my desire to continue serving the people. Wala ni Hine, wala ni Wayne. It's still there, even if in fact, even stronger na. Kaya marabag, you stop and you say, oh, I'm 65. I never expected to be 65, di ba? And all of a sudden, you're 65. Wait, oh, may nauso? Padayon, dito. Di ba? So, muna dyan na. Kini ang Atraka Balita 943. Ganin ining padayon nga pagigbatok sa pandemya nga walay hunong usab ni Congressman Sagar-Barria sa paghatag og mga maayong serbisyos katawhan. Sumala pa niya ubay-ubay na usab siya mga ubay-ubay usab ang nanginhanglan nga mga katawhan sa iyang pagserbisyo. Atol sa iyang adlaw nga natawhan ubay usab ang mipadangat kaniya og mga wishes o kaning pangandoy nga mapadayon gyud ang iyang serbisyos katawhan sa iyang Panginoon nga 65 wa gyoy na usab sa pagserbisyo matod pa ni Congressman Sagar-Barria. Because it's built in your heart, di ba? When you see people that are really suffering, when you start thinking about they really need help, they really need intervention. It cannot be, dili pwedeng kanang gitawag na biyaan na rin sila. So, you have to do something about it. You have to interfere. And you have the capacity to interfere, then you have to interfere. All of us has the capacity to interfere. And if we can interfere, try to help other people, no matter how big, no matter how small, that is very important. Tamang siya. Understand mo mo wishes gahapon sobra 3,000 or 4,000. Oh, sobra 3,000 ako well wishes gahapon, no? Baga di ko kabasa. Sa kadaga, no? I will start to read ilang mga wishes na ko, of course. Because I plan to answer, if possible, all of them. I haven't started yet. Napagani until today, sa kung kuha naman na, sa kuha text messages, sige pa kong gatubag, kaya daga kayo nga well wishes na to. So, continue. But anyway, what is important is that they know that I am here to serve, and I will continue serving for as long as I can. Kini ang Atraka Balita 943. Si Sikan District Representative Congressman Manuel Chiquiting Sagar-Barria sa segundo distrito ning lalawigan sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraka Balita 943.